Mabuhay, Madayaw! Welcome back sa tong channel, Tomas TV. So, good morning to everyone. This is our second day sa Kidapawan. So, mo to tao, Birada. So, try na to, tanaw na to ang lugar dito. Napoy dam dito. So, tara, let's go! Para ma-sanitize ang ato ang motor. Sakay ta. Anong nangyari? Adrio eh. Pato kay Adrio. So, pasensya na mga katumas. Naami dire karon sa tunga sa sagingan. Naglibog pa mi kung kuan. Mga asa gidandalan kay kutob sa mga pangutanan maingon ra mag sa unahan. Yan dalan dire puro baya ni mga kanto tanan. So naglisod mi asa bid mi dapit mo sulod. Bali ka na ang mga tuan. Dili man gyud siya ingon kanang usually nga ginatuan sa mga tao. So try lang na mo kay naadoy dam diri sa mong suruyon. So dili jud siya yung explore sa mga tao. Pero nautahan na pa sila, na sila dito sa unahan. Nautahan na sila itong naibalay dito. Kung asa, dili lang gina mo makuan ang specific yun nga dalan kay pag-abot nimo sa unahan, puro dalan. Libog ka, tagtulog ka buk ang cross. Nya antay balita. Tama daw. Nakajackpot. So what's up? Tumo na siguro ni atong ginapangita nga dam. Tara sila tara. Dili pa gid ni sa restricted na ligoanan. Madagan nagaligo diri mo nila. Muna ni. Kung wapo kay pool. Ay, kita po na gamay nga pool dito. Muna ni. Kanang tubig ika na diri sa Imbornal ilang gi shortcut dagan dito para dito gawas nagbuhat siya og mura sa mini pool. Tapos ay gamay nga slide pero dagang kay bakal lalom. Nice po sa liguan diri pero murag hadlok diri nga kon wala mo kaya nagaligo tabok tapang. Tomas, mana ni ang guan atong giatuan diri nga falls diri sa Birada. Bali dili kini siya man-made falls lang ni. Shortcut lang ang tubig dito bisan sa Bornal. Nya dira gipalusot sa kuan gilid. Pwede gyapon sa liguan, medyo lubog lang ang tubig. Medyo tuslunon, lisod kayo ang dalan, pangitawon ang dalan. Ato patag saka sapa karon. Tara. So sa mga wala nakabalo, amo ni siya ang guma. So rubber, mo ning ginabuhat og mga chinilas. Unsay comment nimo, ma'am? Mo ni siya ang white gold diri sa Mindanao. Kaning rubber, baho kay siya pero kwarta. Bato gani, kat-kat bato. Ay baki, kat-kat bato.
Nalog kayo. Okay. Mga katumas, kung ano ni ang bungulanon. Malulong na tag bungulanon. Sigwita kay dili kayo dito sa atong unang agyatuan. Pangit liguan kay medyo lubog. Diretso sa bungulanon karon. Wala kay hangin diri. Nakagwapo diri karon sa bungulanon, guys. Wala siya kanang wala na kay magihan nga rough road, puro na simento. Dili na maglisod ang imuhang kung na kay mga sakyanan, dili na ka maglisod. Wala yung kapihan diri sa diri sa bungulanon nga gwapo kayo og view. Wala dagan kay mga riders, mga naga-bike, mga tulan diri para mga kaning area. Makita ni inside. Dagan kayo po mga ka-bike po diri. Kung interesado nyo ka mag-bike, mato ka diri. Medyo kapoy lang kay tungason kayo. Pero achievement nimo sa imong sarili, para ang fulfillment nimo, okay kayo. Tatanawa ang lugar, guys. Oh my God. Tanawa, mga katumas. Okay kayo. Refreshing kayo. Virgin Forest. Dagan kayo, nakapit sila yung mga plantation sa kuan. Mga kahoy. Ano atong nakihat, yung una nga barangay nga diri sa Bungulanon. Ano yung una nga barangay nga magihan nimo, store ka mo atong tolls. Yung may lang siya nga barangay. So, siyempre, Domingo karon dagan nagasimba. So, good morning mga katumas. So, kanang lugar dira mo nang Bungulanon. Kaya lang problema dili na pasudlan. Bawal pa. So, mani ang main na barangay diri sa Bungulanon. Lugar. A few moments later. So okay na mga katumas, kisugta na ta ni 15 sa ilahang kuan motoy kanang head sa tribo diri sa Bungulanon para masugtan ta nga makasulod diri sa ilahang kuan sa ilahang lugar. Bali ang Bungulanon Falls dili gid siya pasudlan sa karon. So natoy sa katrak kag hinanay balik wala gid sa lagsugtan. So mo na mga project po diri ang kuan ang Red Cross nilang pabahay. O ubay-ubay pod kinapo po dito sa taas pero dili pa na kuan na human. Okay po na ilahang project at least ang mga tao po diri sa Bungulanon sila po yung naka-avail. Kumuning dalan pa tugsa pa. Daghan jud ay bata dito nang aligo. So ang ilang mando sa tuwa, dili lang ida ta magubog-hubog kay bawal jud ang kuan ri. Danluga danlug ang dalan. So mo na ni ang mga mapala sa mga laagan, pakita gyud ang kuan. So after sa to mga gamay mga excitement ditong dapita, danlog kayo. So abot na ta diri sa kuan sapa. So mo na ni. Hey. Uy. Likod sa dalan. Ambak. Dari na lang sa amin mamaw. Actually, guwapo man ang kuan. Guwapo gyapon ang tubig. Bugnaw kayo.
So, apong po ng lugar. So, perfect kayo para sa ito ang karon. Ito ang ligo. Mga katumas, ingani ka healthy ang yuta diri sa Bungulanon. Pwede ka magkuhan. Kalit, pwede ni mo na siya inumon. Pwede na ito. Nawa gid ay. Admit din kayo kay lalong mo siya, gamay lang ang abortion pero lalong. So hangtod na lang diri mga katumas, pack up na ta. So hangtod sa sunod, ubani ko ninyo ta ko ang mga vlog, daghang patag-atuan nga mga gwapo nga mga spot. So don't forget to like, share and subscribe sa ako ang YouTube channel. Bye bye.